Si Dato, is nakasabay na si Dato para validation nato sa atong area sa Fuentes Pod. Sa ubang barangay, wala na kayo nagatamos. Meaning, wala kayo nahibaluan ng ano na, wala kayo nahibaluan ng Kalahi Seeds. Okay. Sige, so sundan lang natin kamay na background okay, para makahibalo ng kutang tanan. So, Kalahi Seeds in CDDP. So, kapit bisig laban sa kahirapan ng kalahi. Ang seeds ay comprehensive and integrated delivery of social services. So, NCDDP, National Community-Driven Development Program. So, nagsugod lang ang Kalahi Seeds sa pag-implement sa kanang ginatawag nato nga CDD or Community-Driven Development. Diin, ang community ang ato ang ginapangutana kung unsa ang ilahang gusto nga mahitabo para sa ilahang community. Ingon ana kung ingon ta og CDD nga program sa government. Nakita karon sa gobyerno nga epektibo ang pagbuhat og CDD nga proseso dinhi sa baba. Mo nang gibuhat siya na karon og program. So mao na siya gihimo siyang NCDDP program na siya sa gobyerno. So ang Kalahi Seeds NCDDP usa ka programa nga gipatuman sa gobyerno nga gidumana sa DSWD aron mo tan-aw karon sa mga panginahanglanon sa matag komunidad. So wala nga natay ginapangatag ng mga proyekto ug uban pang mga na-identified na problema na pwede nato mahatagan og solusyon. Muna si Kalahi Seeds ng CDDP. Unya natay tulo ka mga dagko mga tumong kinuha sa DSWD. Una, mapagahom ang katawhan. Sige, atong empower ang katawhan nga parte sila sa pagplano sa kalambuan ng posibleng mahatag sa ilang komunidad, sa pagbudget ni ana, sa pagprocure, atong gina-empower ang ato ang mga lokal nga ang ato ang mga katawhan sa matag community. Muna natay ginatawag ng BSPMC sa matag barangay. Kag sila karon ang mag-manage sa implementasyon sa atong sa project nila sa barangay level. Sunod, ato ang mapalambo ang lokal nga panggamhanan. So, pinaagi sa katong at sa mga programa na itong ginahatag ni sa lungsod sa Pantukan, nagatuo ang DSWD nga mulambo ang atong lungsod. Ikatulo, mapakunhod ang kapobrehon. Mo nang niabot si KC NCDDP din sa lungsod sa Pantukan, tungod kay nagpabiling kita nga isa sa mga munisipyo nga dako gihapon ang ihapon mosulti kita og mga pobre nga mga pamilya. Mo nang daghan kita mga beneficiary diri sa Purpose. So mo na siya ang ato ang mga tumong o kinuha sa Kalahi Seeds. Unya na po tayo mga prinsipyo po ni ana. Kanang ginatawag na ito mga lead seeds. Una, tas na rin na ito, no? Sige, una, lead seeds, L, localized decision making. So ang taga-community mismo, ang ato ang pangutanon, sila mismo ang mo-decide kung unsa ang ilahang gusto nga kalambuan para sa ilahang komunidad. Ang ikaduha, empowerment, katong nasulti na nako kagaina, nga ato ang paghumon, ato ang paghahuman, ang katawhan nga naa dinha sa matag barangay para sila mismo ang muliho para sa ilahang kalambuan. Sunod, anti-transparency. Muna nga ato ang mga project sa Kalahi Seeds, natay mga billboard, diba? Kung mabantayan nato mga billboard. Para na siya mahibalaan sa katawhan kung pila yung amount ang mga project, pila ang counterpart sa barangay, pila ang gihatag sa munisipyo, o pila po ng grant nga gi-aprobahan sa DSWD. Si community prioritization. So natay ginatawag nga MIBF, Municipal Inter-Barangay Forum, sila karon ang prioritize sa mga sub-project. So siya nagpasabot nga sa barangay nga level na aprobahan na siya, o na tayo project din nga eskwelahan, mapunduhan na dayon siya. So napatay isa nga panagtapok ang ginatawag nga MIBF para ato ang i-prioritize karon kung unsa nga problema din sa lungsod sa Pantukan ang kinahanglan nato unahon og paghatag sa solusyon. Anong gina-prioritize nato ang mga sa project tungod kay dili ina ang 20 million nga grant nga gihatag sa DSWD sa lungsod sa Pantukan para matugunan katong mga ang dako nga panginahanglanon sa katawhan sa lungsod sa Pantukan. Muna kinahanglan nato i-prioritize kung unsa nga sub-proyekto, unsa nga project ang ato ang unahon pagtubag. Ilagi na gyud sa katong mga area nga dako kaayo ang na-damage panahon sa pag-Pablo uban pa mga kalamidad nga naabot. Sunod, I. Sa lead seeds, I. Inclusive and multi-stakeholder. So, dili lamang ang barangay,
dili lamang ang munisipyo, dili lamang ang taga-Kalahi Seeds, o uban pang mga tao, kung dili ang tanang katawhan ato ang involved sa implementation. Unang naamit din karon sa inyong atubangan ang mga ginapadayag kung unsa ang Kalahi Seeds, para po nga makahibalo mo kung unsa di ay yun ang program, unsa ang tumong ginawa sa program, parte man kita ani. O kamo po yun, gina-highlight sa perminti sa amo ang regional directors at ang regional director sa DSWD, si Mang Presi Razon, nga ako ang perminting tanawon ang general welfare sa ato ang mga kaigsuunang lumad, labi na din sa implementation sa baba. At ginaano na sa perminting nga naagi dapat ang mga IP. So sunod, seeds, demand-driven. Sa di na to, demand-driven. Kana bang magingon tang kung saan kinahanglan sa katawhan sa community. So ginapaningkamutan sa DSWD nga mao gyud katoy mahatag pod sa mga tao. Say for example, may unang tao karon nga nanginahanglan mi og isa ka sapo nga bugas. So ginapaningkamutan kay demand driven man ta, paningkamutan ni Kalahi Seeds nga isa gyud pod ka sapo nga bugas ang mahatod sa community. So kung unsay kinahanglan, mo'y ato ang hatagan og pondo, unya maoy i-implement nato sa baba tungod kay nagatuo si Kalahi Seeds nga mao tay kasulbaran sa ato ang problema nga kasamtangang gina-experience nato sa ato ang matag community. Sunod is sustainable siya. Mao na nga naapod mi karong buntaga dinhi ginakonsulta ginato ang malumad kay posibleng sa panahon sa implementation diha labi na kanang mga dagko nato nga project na ay mga kabutangan sa atong mga IP o na ay mga practices manggaling belief o nga maapektuhan man ang na ay ginahimo mapagpananghid. So part po kita sa himuon nga operation and maintenance para ang ato ang subproyekto mulungtad o magamit siya dili lang sa pipila ka mga tuig kundi sa dugay pagyud nga mga katuigan. So natay sustainability plan nga buhaton og parte kitang tanan sa pagmugna ni ana. Sunod, simple lang siya. Ang proseso nato sa DSWD or sa Kalahi Seeds, sayon lang kayo siya nga dali lang kay ang proseso, i-download lang gikan sa World Bank, i-download sa ang kwarta, i-download sa DSWD. Ang DSWD, i-download niya sa DSWD regional level, gikan sa region ang kwarta, diretso siya download dito sa sa community account nga gi-open sa matag barangay sa DSPMC. So di na siya moagi sa munisipyo, di na siya moagi sa barangay hall, kundi mo diretso ang kwarta dito sa account nga gi-open sa DSPMC. So wala ano si kuan, walay control ang barangay ni ana, oversee lang sila. Tanaw og supervision lang sa barangay. So mo na ang ato ang prinsipyo sa Kalahi Seeds. Yan natin ginatawag nga SEAC. SEAC kanang kumingon ta o simple nga pagpadagan sa Kalahi Seeds, mo na ang ato ang mga activities SEAC. Community Empowerment Activity Cycle. Natay first social stage, natay community planning and project development proposal, community monitoring, manage implementation and CBO formation, unya ang last ana community implementation, last monitoring, community monitoring and evaluation. So muna siya ang mga proseso. So sa first stage ana nahimutang ang ato ang municipal orientation. Kasi nakatambong og municipal orientation